Hello po kay Gloria Bangan Laico. Ito na po yung request nyo at sana po ay magustuhan nyo. Para na rin po sa inyong lahat. Mas na ayan Siya sinuday na kanyang abito sa dinti ayan day na sabong misan niyata jak pa'y makagunayen amang buy-buyakin kwa na nay kita kita ekme ket mis Uray saan sa isulaunay di na pangawis isem ni manong ko nuisot buy-buyae kas rosas dayjay pingping na ket daegan met ti marfil agipen na adan tulawaya anya ti panggep mo inak tu ida tuntoy na pudno nga ayat ko into no makita ni manong ko agsolsolo tutudingan di nakatan kaya siya kantay kayat ay dila amo ang di malako na no bilang aklunen na iserbik bagiken manong aging ganat tong paltoy biyag mas na ayan na siya sinuday taranyang abito sa dinti ayan dayjay na sabong misan yata jak pa'y makagunayen amang buy-buyakin kwa na nay kita kita ekme ket kumis uray saan sa isulaunay di na pangawis isem ni manong ko nuisot buy-buyae kas rosas dayjay pingping na ket daegan met ti marfil ang ipen na adan tulawaya anya ti panggep mo inak tu ida tuntoy na pudno nga ayat ko into no makita ni manong ko agsolsolo tutudingan di nakatan kaya siya kantay kayat ay dila amo ang di malako na no bilang aklunen na iserbik bagiken manong aging ganat tong paltoy biyag